good morning. Unya blessed Monday morning mga kabarkada. Lunes na sad. Sa mga nag-birthday karon ha, August 17, 2026. Happy birthday! Alright, this Monday morning mga kabarkada, muna siya ito ang Real Talk. Nga giat ngan sa kalaghanan. Happy Monday morning once again. So this Monday morning mga kabarkada natin pag-isgutan, no? Kani siyang gipunto nako mga kabarkada ba nga. Stop explaining yourself to other people. Kung sa Bisaya pinulungan pa, hunong na sa pag-esplikar sa imong kaugalingon ngadto sa ubang tao. Sa kung unsa ka o kinsa ka o unsa jud. Kay duha ra gid na katawo mga kabarkada ang naa sa imong atubangan every time na sila ipangutanan nimo about your side. Kay kung ang tao nga kanang nidawat nimo or imo jud ning tawhana, sultihan tikaw. Di na ni siya kinahanglan pa og explanation pa. No? Di na kinahanglan explain pa kay nidawat man siya nimo. Ikaduha ang tao, maminaw ni siya sa imong explanation. Pero, ang iyang paminawon, nara siya gustong makuha nga istorya, not to the point nga i-defend ka, not to the point nga ikuan ka, tawag ani, nga paminawon yun ka og sabton ka. Naminaw siya nimo, dili para sabton ka, kundi naminaw siya nimo, kay gusto siyang makichismis o kung sa'y nahitabo, jud. Pero, sultihan na mga kabarkada, walay pulos ang pag-explain nimo sa imong kaugalingon ngadto sa tao nga daan na kang gi-misunderstand. Timan igid na pag-ayo. Nagdaho man gud ta sa itong kinabuhi nga kanang nay mga tao nga maminaw na to kunuhay sa itong mga problema ba nga. Friends sila, barkada sila, or kanang gitawag nato nga kanang person to lean on, kay nindot paminawon nga kanang maka-unload kag problema ngadto nila, pero wala ka kahibaw. Ang ending di ay ato is gihigop lang og unsay mga istorya nga mogawa sa imong baba nya sila ra po'y maghimo og istorya, magsumpay-sumpay sa mga istorya. Unyag maabot ang panahon nga nagdiscuss na sila nga gilibak ka, ang katong imong di istorya ipuno to nila sa imuhang pagpanglibak nila nimo. Libakon kanilag samot kay una sa tanan wala man nagpuno-puno magag-istorya nga supposed to be dili magawa sa imong baba. Ika nga sa kasabihan mga kabarkada, matod pa sa usa ka proverbs, kanang Safarian proverbs, nga ang isda daw nga sigig abli sa yang baba dali rang madakpan. Kay mao may mukaon sa paon. Apan ang isda daw nga nagtakom ra sa yang baba, lisod dakpon. So usahay ika na po hinungdan nga nung magka libak-libak ang mga tao sa imuha kay pataka naman po kag share sa imong problem sa mga tao nga dili angay sharean. Mao na siya realidad sa kinabuhi. Sometimes manggod kita sa tong kaugalingon nagdahom ta nga mga tao nga nasa tong palibot is willing ra gyud maminaw sa tuwa porket naa sila sa tong kiliran. Not all the time mga kabarkada nga kining tawhana nga nasa imong kiliran nga kunuhay anda maminaw nimo is permanente yung anda maminaw nimo, pero the truth is mura ni sila kanang mga buaya ba ug bitin nga nagpaabot lang kung kanus aka huyang, kung kanus aka kanang dali matiklo ug diton dapita didto ka sunggaban, didto ka hambaton, didto ka balikusan ug didto ka lamyon tibuok nimong pagkatao. Regardless kung naa kay maayong binuhatan aning tawhana or naa kay maayong natabang aning tawhana. Kay ang bitin ug ang buaya magpakabitin jud. Nakakita na kag bitin nga magpairo-iro. Ang bitin magpakabitin jud.
ang buaya magpakabuaya jud. Nakakita na kag buaya nga magpaagila-agila. Buaya jud. Mao na siya realidad sa kinabuhi. So, kabarkada, you deserve peace of mind. You deserve peace of heart. Deserve nimo oy nga makabaton kag kalinaw si mong panghunahuna. Deserve nimo nga makabaton kag kalipay si mong kasing-kasing. Labaw sa tanan, deserve nimo mga kabarkada ang kanang makabaton kag tinuod nga gugma sa imong isig ka tawo. And you don't have to beg. If that is true love, you don't have to beg. Di nimo kinahanglang magpakiluoy ka kung tinuod na nga gugma. Mao ni siya'y timailhan mga kabarkada nga ang tao na kinahanglan og gugma di kinahanglang hangyoon kung tinuod ang imong gugma. Mao ni siya'y realidad sa kinabuhi nga ang tanan nagdahom ta nga murag wala lang. Pero naay circumstansya sa tong kinabuhi nga naay mga tao sa tong palibot nga nakunuhay. Friend nato kunuhay mga kasaligan nga friend, ew. Kunuhay mga barkada gid nato. Kunuhay parente nato nga atong gisharean sa atong mga hinanaing sa kinabuhi. Kunuhay maminaw sa atoa. Pero di ay nagkuha rag impormasyon, dugang sa iyahang impormasyon para inigabot sa panahon gisahon ka sa imong kaugalingong mantika. Mao ni mga tao nga kunuhay na mo ni paminaw ha, ang pinakakuyaw nga kontra is katong nagpakahigala nimo. Oh, kuyaw kay na. Kaysa sa imuhang kontra nga kibaw na ka nga kontra nga wag maayo nang isulti sa imuha. Kay daan naman mong kontra. Pero katong higala nimo nga maayo kay mo smile sa mga tubangan. Dako kayog smile sa mga tubangan pero inigtalikod nimo buko-bukohon kag istorya. Mao ni mga tao nga kuyaw ubanan. Kay nagdahuman ka, higala mo, kaila mo. Pero later on, ang smile sa bao, moabot jud sa dunggan. Pero inigtalikod nimo, congratulations ang pag-smile nga abot sa dunggan. Maupod ang paglibak niya sa imuha in reality. So mo na siya, ha? Naghatag lang kong awareness sa itong mga kabarkada nga you don't have to explain yourself to other people. Kaya mga tao nga naanagyud nimo or kanang gidawat ka or ganahan nimo, dili na sila kinahanglan pag-explanation. Pero ang mga tao nga dili ganahan nimo, maminaw sila sa imong explanation, not to understand you, not to accept you, but to add sa ilahang information nga nadungog about a particular issue o situation. Dili nimo trabaho eh. It's up to them kung unsa ilang buhaton nga istorya sa imuha. Nabit ako'y nasugatan bitaw nga tao nga grabe ka strong. Nasugatan ako mga kabarkada. Ingon gid siya nga, ako Sarge, bisag unsay isulti sa mga tao nga nasa kong palibot, wa gyud ko'y pakialam. Kay at the end of the day, Sergeant Rico, ako ra mangyapon ang musukad og kanon sa akong atubangan. Ako ra mangyapon ang mutambal sa akong kagalingon kung pinilitan masakit ko. Ako raman gyapon Sergeant Rico ang mupalit og bugas para sa akong kanon. Unya ako ra po'y mubutang og kanang mga sudan sa refrigerator panahon nga mag-grocery ko. Wa may tao nga nitunol nako nga kani ipalit nig mao ni muna. Wala man. So unsay pulos nila sa akong kinabuhi, Sarge? Kung naa sila mga bating ay panghapag sa ako unsay pulos ana sa akong kinabuhi? In short, unsay makuha nako nga kaayuhan or benepisyo sa akong kinabuhi aning ilang mga bati nga istorya nga ipanglabay nila sa ako. Therefore, mga kabarkada, ang kada tao mura taog nagkarga og basura. Kada usa nato, mura tag dump truck ba? Mura tag dump truck. Naatay gidala-dala nga basura sa atong kasing-kasing. Ang dump truck ang ilang gikarga naman sa buko-bukon nila nga basura. Kita gadala-dala tag basura naa sa tong kasing-kasing ug naa sa tong huna-huna. Mao nang inikabot sa panahon nga makakita tag tao nga atong labayanan og basura kay nagdahom tag deserve sang labayan og basura
adto na to ibubo ang mga dautan anang tawhana. Mao na diha musod ang insecurities. Kay og makakita kag tao nga kanang malingi gyud ang tanang tao sa iya tungod kay kanang ambungan siya, kamo siya mamurma, kamo siya muda siyang kinabuhi, nahala. Hurot gyud ang pagpanglibak. Wag too, left and right, up and down, back and front, tanan libakon. So, meaning di ay Sergeant Rico, wala na day pulos akong pag-explain pa sa akong kagalingon sa mga tao nga gi-judge na ko nila daan. Correct! Correct kaayo, oy. Purting pagka-correct ka. Nganong mag-usik pa man kag oras kang i-explain sa imong kagalingon sa mga tao nga daan na kang i-judge. Ayaw na pag-explain ani mga tawhana nga wa gid sila gustong makuha nimo nga mudapig sila nimo. Naara na sila diha kay gusto sila makadungog sa istorya. They tend not to understand you, but they tend nga paminawon ka kay gi-judge na kanila daan. Oh, nagdahom ka na minaw nimo, nagseryoso pa kay nag-eye to eye contact pa sa imuha. Ang ending di ay naminaw rito kung siya makuha nga istorya sa imuha kay para mo po'y ipuno sa ilang pagpanglibak nimo. Kasi alkansi ikaw, kay ikaw may nag-open-open, na siya ang realidad mga kabarkada, no? So, therefore, muhatag ko ninyo og advice about that, no? Privacy is tinuod jud nga power. Timan gyud na. What people don't know, they cannot destroy. Ang pagka-pribado nimo ba, kanang dili ka magputak-putak sa imong ba sa unsay plano nimo sa kinabuhi, unsay kahimtang nimo sa kinabuhi, unsay dagan sa imong kinabuhi, unsay imong pagpanginabuhi, kanang di ka mo share sa mga tao ba nga dili angay sharean. Kay kanang mga tao nga imong sharean, wa ka kay bao nga gadanag masla sa imong kinabuhi. Oh. Kay mao na imbis nga mo share ka kay nalipay ka. Kunuhay ang taong imong gi-sharean, nalipay pod sa imuha. Pero ang ending sa ikalikod na. Yamiran ka, ignore ka. Sinugdan na ra na ay, kadali ra mawara ra imong pangandoy. See? Ayaw og pag-share sa mga tao nga dili gustong makakita sa salida sa imong kinabuhi. Adto ka share sa mga tao nga pareha mog frequency. Pareha mog dating. Pareha mo og kanang spirito. Pareha mo pagtuo. Adto i-share kay lami kay i-share mga kabarkada ang imuhang mga plano sa kinabuhi kung tinuod jud nga pareha mo dagan sa utok. Apan kung talikod gani ang dagan sa utok sa imong kaistorya, bisa pa mag unsa na ka maayo imong istorya nga maayong butang. Pero bali naman daan yang utok. Ay na lang yun pag-usik og oras. Makita nimo na introduction pa lang daan sa istorya. Wala na. Tagilid na ang tanan. Mao na siya realidad sa kinabuhi. Busa, paminaw ug maayo. Ayaw na i-explain ang imong kaugalingon sa mga tao nga dili gyud dumadapig nimo. Ayaw nag-explain bisan pa magani sa mga tao nga dumadapig nimo. Ayaw nag-explain ano man kaya mga tao nga dumadapig nimo dili na kinahanglan sa mong explanation kaya nakahibaw sila sa true story. Apan ang mga tao nga dili dumadapig nimo maminaw ra gyapon na bisag unsa imong iyango. Dili para sabton ka balikon ako, kundi dili para idugang sa ilahang huna-huna o idugang silang topic para samot kang libakon inig talikod nimo. Ala sige, padayon og share anay mo ang problema sa kinabuhi. Ngadto sa mga tao nga kibaw kang gubon ra gyud ka. Mas maayo pang i-keep na lang nimo ang imong problema o pagsuway sa kinabuhi sa imong kaugalingon. Unya, sa ngit-ngit nga kwarto, sa hilom nga kwarto, luhod, hilak, sampit sa labaw nga makagagahom. Kay kanang atong labaw nga makagagahom, nga atong sharean sa atong gibog aton sa atong problema, di gyud na manabi. Di gyud na mo judge nimo. Labi nang dili gyud na mga saba nimo nga ingnon ka, mirisi nimo. Imo nang gisudlan, mayra nimo. Dili na ingon ana. Inay maminaw siya. Unya dawata imong unsa imong kasaypanan nga nahimo. Kay siya maminaw man ug siya wanda mo hatag nimong tambag. Pinaagi sa balaan nga kasulatan kung andam ang imong kasing-kasing.
Mao ni siya yung realidad sa kinabuhi nga usahay nagdahom ta nga way maminaw na to adto ka mo share sa tao og nilalang nga kanang dili mo share sa ubang tao o kana ang ato ang labaw nga makagagahom. Nindot na siyang sharean mga kabarkada kay mo share ka sa tong labaw nga makagagahom, dili ka niya i-judge, dili na siya manabi sa laing tao, pero naay kasulbaran ang imong giatubang nga problema. Naay kasulbaran ang imuhang mga hinanaing sa kinabuhi. Matingala na lang ka one of these days nga ang tao imong gikahiubsan, ang tao nga imong gikasiluan, naay mahitabo nga dili po niya gustong mahitabo sa iyang kinabuhi. Ingon ana mubaw sa katong labaw nga makagagahom, hilabi na kung imong kasing-kasing pure. Imong una pure. Wala ka nagduwa og dautan, wala ka nagduwa og mga sinalbahis, wala ka nagduwa og dinimonyo sa imong hunahuna og kasing-kasing. Ang labaw nga makagagahom dapig yun sa mga tao nga ingon ana og kasing-kasing. Hinumdum gid pagayo. Balikon ako ha. You don't have to explain yourself sa mga tao nga dumadapig nimo. Kay kana mga tao nga dumadapig nimo, wa na nakinahanglan sa ingon ana nga explanation. Ikaduha, you don't have to explain yourself sa mga tao nga dili dumadapig nimo just to catch their attention, just para mobalhin sila sa imo, para motuo sila sa imo. No. Ang tao nga gi-judge na kadaan sa wala pa kani istorya, di na gina mo bali. Mao na gina ang tan-aw niya nimo, mao na gina ang judgment niya nimo, mao na gina iyang pagtan-aw sa imuha, labaw sa tanan, mao na gina ang iyang na-come up nga idea sa imuha. Bisag unsaon pa nimo pagluwas sa explanation sa imong kaugalingon nga murasod ka nga wa kay sala, kay ingon ani ang nahitabo, pero uwahin na ang tanan. Kaysa utok palang daan sa tao nga gi-judge na kadaan, ikaw na ang nahimong dautan. Mao na yung realidad sa kinabuhi. So again mga kabarkada, guard your thoughts, guard your mind, guard your heart mga kabarkada. Prefer mo share magani ka sa imong mga hinanaing sa kinabuhi nga bugat kayo. So do kwarto nga ngit-ngit, hilom, luhod, unya hangad sa kahitasan. Diha malamdagan ka, magaan imong paminaw. Assurance pagyud nga masulbad imong problema, assurance pagyud nga way laing tawo nga makahibaw, assurance pagyud nga dili manabi ang nilalang nga imong gi-sharean nga mao ang atong labaw nga makagagahom. Alright, happy Monday morning mga kabarkada, August 17, 2026. God bless. Happy Monday morning sa Jericho here. Mahibuntag.